Sa ito'y atong tubag sa Salmo. Linisi ang akong kasing-kasing o Diyos. Limpyuhi ang akong kasing-kasing o Diyos. Sa inyong balay, kung manglimpyo mo, unsa may inyong kuhaon, ang daan o ang bag-o? Kung manglimpyo mo ba, unsa may inyong kuhaon, ang daan o ang bag-o? Ang daan. Lingi ay mong tupad. Ing naa kay daang salasit sa inyo, ako na to. Ing na. Kasagaran gyud mamalit og bag-o, salasit or TV, nana niya ang katong daan imong ipanghatag, niya ang katong bag-o mao'y imo na sang ibutang. Niya mutan-aw dayon ka, moingon ka, kanindot sa akong bag-ong TV. Kanindot sa akong bag-ong salasit. Kanindot sa bag-ong pintal. Kay imo namang gikut-kut ang daang pintal. Mao na diri sa atong unang pagbasa niingon ang Ginoo pinaagi ni propeta Jeremias, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan. Dili na to ang daang kasabutan. Naarabay uban nato, no? Bisan sa atong pagsimbas Ginoo, di na to ipausab ang daan. Kita din naglalis man ta tungod aning pista nato. Kay kana yung pistaha maugid nay karaan. Ana. Nya kusog kayong mangulors buhok. Kusog kay mangiski sa kilay. Nya ang pista di gyud usbon ang pizza. Hastang adlaw. Kay kana gyud masuko si San Vicente kun Elisa na masuko ang mahal nga birhen kay maugid nay atong pista. Nay pista nato rong dako ay sa simbahan. March 25. Unsa man ang pistaha? Wasan mo'y kalibutan. Dako kay nang pista sa simbahan. Ang pagpahibalo sa anghel ni Maria nga siya magmabdos, the Annunciation. Karon na Marso 25, mao bitaw ang pagkatao ni Kristo December 25. Unya kay maigo man ang Marso 25 sa Lunes Santo. Wa giselebrate sa simbahan. Giirog tuan na sa Abril 8, inighuman na sa Lunes sa Paskos pagkabanhaw, inighuman sa Easter Monday nga pitsa 1 sa Abril ang atong Lunes sa Easter. Ang celebration adto na sa pitsa 8. Ingka ngano man na Father, masuko ang birhen ana. Unsaon pagkasuko sa birhen nga ang gi-celebrate sa Lunes Santo ang iyang anak? Ang iyang anak di gina masuko. Maingon sa kangano man ang gibalhin man na ninyong pizza sa pistang San Vicente Ferrer, pizza 5 man tana, nganong nakatapusan naman ang Huwebes sa Abril, nganong na pizza 13 naman na sa kanaganing Abril, nganong na pizza 27 man na sa Mayo dito sa Bugo, nganong pizza 10 man na sa Mayo dito sa Bohol, nganong pizza 3 man na sa Hunyo dito sa ubang lugar. Nasuko si San Vicente. Nganong masuko ma San Vicente nga gusto man na siya nga daghan ang maka-celebrate ug maunay pabor nato pag-celebrate siyang pista bisag adto pa nas Disyembre 29. Malipay si San Vicente Ferrer kay ang sentro mauman ang balaod sa Ginoo nga motubo sa atong kasing-kasing, dili man ang pizza sa atong gi-celebrate ug ang adlaw sa pag-celebrate ang pagtubo sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo nga iyang gitisok sa atong hunahuna og kasing-kasing, ang balaod sa gugma, ang balaod sa pagkamahigugmaon, ang balaod sa pagkamasinugtanon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na nitubo ng balaod diha nimo.
Ay moglingi nga tos layo kana imong tupad ba nganong di man mo mulingi ana inyong tupad adto man mo mulili atong layo inon gisayloan ang naong sa nasdok pa niya kay wa man ka mahigugma ana mao na wa man ka mahigugma. Congratulations sa mitan-aws naong siyang tupad kay iya ra man sang bana iyang tupad tan-aws naong ang bana sad wa gyud mo tan-aw gatutok lang ri sa tubangan ana. Patubuan ang gugma mao na importante nya unsaon man pagpatubo ang gugma matud pa ni Kristo kinahanglan usa tang magpakamatay kay kun dili mamatay ang usa ka lugas nga trigo dili na mamunga. Kana ding magmabdos ng babae. Di ba? Unsa man na? Daghan kay kagipatay diha. Ang purmas imong tiyan namatay. Imbis nga siksi kay kag tiyan mura na kag baki. Dako na tiyan. Mura kag baki nga busog ba. Mura na kag butiti. Imo na sang gipatay ang imong mga hobby. Gusto ta ka mag-jogging, gusto ka mag-aerobics, gusto ka mag-zumba, hinay na kay kaglinaktan, magpugong pag-istutiyan, hinay kaayo, no? Hasta imong hinigdaan, ganahan unta ka mo higda aning posisyon na, dili na lang, kay dako mang tiyan. Daghan ikagipatay, hasta gani ang imong pagkaon, imong gipatay. Sa una, di dyo ka mukaog aslom, karon imo na ng kilaw-kilawon, sayo pas buntag, gakao na kag aslom. Di ba? Inanong kay bao mo ni Father, doon na tigay ginisena pa mo. Doon na ginisi, kasi natiyan siguro. Ay, mag-observe ko, kay marites biya sa kong mata. Mag-observe, kadaghan din yung obserbahanan. Di ako, mga kuyog na ako diya, kapila na ako kita. Pag-abot na ako dire, si May mo'y nagmabdos. May ba to? Kisa to? Si Kikay. Nagkaroon si Kikay, di ba, blagsik na kayo, pero sa una, hinay kayo na vlog ka, mauna, ang importante di ay, kamaotang mudawat sa bag-o nga pagtulunan. Nya unsa may bag-ong pagtulunan ni Kristo? Pagpakamatay aron ka mabuhi. Ang maniguro sa pagmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi kawad-an niini. Kanindot anang pagtulunana. Ang ato yung kasagaran i-preserve man nato atong kinabuhi. Ang nindot kidi ay pagpakamatay aron ka mabuhi. Pagpakamatay aron malimpyo ang imong kasing-kasing. Lingay mong tupad. Ing na unsay angay nimong patyon karon. Ing na unsa may imorong dapat patyon aron malimpyo ka. Unsa may dapat nimong langkaton aron malimpyo ka. Basi ka ng imong pagkalibakira nga hasta pari imong libakon langkata ka na basig ka ng imong pagkamalaw-ayon sige kag tan-aw anang porn sige kag tan-aw anang porn kada na lang yung kaadlaw tan-aw ana may pangpari kay once a week ra ang imo porn kada adlaw na nagsara ka pa kamo sa malipay sa mong maapil ang pari no ay mo kabalaka kay hastang madri mo apil na panagsa no langkata ka na basig ka nang sige nimong pangasaba anang imong mga anak, siging pangusi, siging pangyaw-yaw, sa iyo pas buntag, gatagaw-taw ka na, patya ka na. Murag radyo ba? Kasaba barong radyo ha? Patya ragod na. Basig ka nang imong siging sugal, online na sugal nga aktual, basig maunay nakapatay sa inyong kalinaw o kalambuan sa pamilya, patya ka na. Aron mabuhi ang inyong financial status. Basig ka na sige nimong pangutang, siging pangutang kay para lang ipalit ang mga gadgets, maunay nakapahimo nimong ratol na kay karon hasta inigabot ting sweldo, maguol na kag moabot ang sweldo kay nanay daghang nagatang nga nagdaag listahan. Patya ka ng pagsigig pangutang. Ano ba no? Basig ka ng imong pagsigig pangabit.
Sige mong kita sa kabit kay lami lagi, pero ang imong asawa dito, ang imong bana dito naghilak sa tago sa tumang kaguol o kasakit. Patya ka ng imong pagkaulagan. Tutok ra ba mo na ako? Base ka ng imong kadao, anang imong kwarta mo na hinungdan nga purti na ginimong balakahas kinabuhi, labi na ng siging gubat, siging krisis. Patya ka ng imong pagkadao sa kwarta, ipalit na lang nag-slots ka ng tanan. Nawa, di ba, abli din ang imong naong, kay wa gitaw nga namalit og slot nga nagmasulubon. Daghalamisa na to diya, duha na kabalamisa na to sa gawas, palit ragod mo ana. Anang ato mga slots na amo na diha, nawa, iguli ni mo sa inyo, mag-smile kang maglakaw sdan. Nganong naglakaw man, wa na kay parapliti. Ay imo mang ihurot og palit. Pero nag-smile ka, kay kadaghan di ay sa imong mga igagaw o mga kaila nga naas daplisdan nga wa na nimo matagad. Di ba? Sige, lingay mong tupad. Ing na karon yung adlawa di ta mo uli basta di ta kapalit og slot. Ing na di ta mo uli. Nya mo ingon na imong tupad, wa man ko ikapalit. Tagaan ti ka. Ayun, tagaan. Awa, di ba? Malipayon kay mong muli. Salamat has na malit kay makahatag sa ninatog kalipay. Ang atong SBF dag nga slots na natay halin nga 15,475 pero naapay 44,525 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Sige pagitagpalit kay daghan na kay tagbayronon kay naa natas finishing touches sa atong kumbinto. Atong tan-awon kadiyot ang mubong update niini. Mao na posible ang naong sa atong kumbinto ni Kahuman. Na human-human na sad na og tiles ang atong ground floor. Niya gisugda na sag pintal. Ang atong second floor murag human na ginag tiles. Ang pintal na lang og ang ceiling aoy finishing na. Na-install na sad ang mga air conditioning units. Finals kurente. Okay na day ko no. Ana siya. Ang kaning atong third floor, mga rooms, CRs na lang mawigi pang trabaho. Nya nag-final na sad sa pintal. Ang ato sang mga railings sa hagdanan o sa atong mga kanopi na human-human na sad. Ang roof deck nag-clearing na diha. Ang San Vicente na lang mo iwa pa kasaka. Ang bot wa ba ka tumasaag kay sudlunon ra ba dinhi sa ato. O pa man maabot. O pa moabot San Vicente. Andam ng iyang tungtunganan pero wa pa moabot si San Vicente. Tanawa ang pultahan sa atong CR, porting nindota, ay lang mugsod. Basig di na mo ganahan mo gawas. Mauna na ang improvement karon sa atong kumbinto.
ang elevator na lang mo ay igtataod diha. So salamat kayo sa Ginoo. Pero ayaw mo pakpak kay puting dagkuha sa tong bayro nun. Bitaw palit lang mo aning slots. SBF dag tag 500 raman Ay so di na makatandog sa inyong panudlanan Pamalit mo diha bisag tag sa pakaslat kada semana. Di gina makatandog, makadugang noon na kay og inyo nang ihatag mubunga sa nagdaghan. Ang ato sang special slots na Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, para sa atong Lenten o Holy Week o sa atong pista, karong Abril 13, nahalina na sa tag 7,384 kaslots, na apay 22,616 kaslots nga available, nga tag 200 pesos per slot. Nasa ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge na nasa tayo nadawat nga 148 ka 22 slot challenge. Pakpakan na sa nato ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nahuman na nato ang atong mga Lenten recollection sa atong mga kapilya. Pakpakan nato atong lay ministers o mga katikista. Naka-Lenten, naka-confession, sa patong usa, bisita patronal dito sa mga kapilya o misa. Daghan kay sila mga grasya. Pwede na to mga matay ang tanan na itong mga parishioners. Di bitaw. Gipatay na nila ang ilang mga sala, pinaagi sa mga sakramento. Salamat sa mga kaparian nga atong naimbitar nga ning hago gyud pagtubag sa atong panginahanglan. Unya, ang ato sang DSAP investment slot nga tag 500,000 pesos per slot na nasa tay na dawat nga 183 na ang total nga DSAP nato. Nya open pa ta for more investors. Kung doon na mo'y 500,000 nga wa gamita, ibilin o sana dinhi niya ato nang interesan og 25% per annum. So pakpakan sa nato ang namalit og DSAP. Salamat kayo. Nganong gibuhat ni natong tanan og nganong nahitabo ning tanan tungod kay daghan ang nagpractice og patay-patay. Kanang pagpalit og slot, imong gipatay ang imong gugma anang maong amount, imong gihatag og nitubo ang imong gugma sa simbahan. Na iniingon ako, Pader, kadagko ba ng inyong projects? Kanang imong kumbinto, Pader, pagkanindot, pagkadako nga pagkakumbinto, nako, pamawi ng amo sa pagkaway kumbinto diring inigbisitas-bisita, dritsog yung tangkas kananan, nya wara ba tayo sukad usahay, og maatlan sagnaay nangaon, mauwaw sa tang mudawat og bisita, pero abot nyo diha, okay na kayo, lingkod-lingkod mo, basa-basa, tanaw-tanaw TV, nya di gyud mo agdahon. Di man sa mo kakita dito sa kuan, dito sa sulod o ana, pero diha sa ato in taon karon, bridge o gyud lamisa. Nang thanks be to God na naamo lingay mong tupad ing na congratulations. Kanang wa mulingi, wa man gina ni palit og slot. Pamasin lang ba madasig sa na siya palit. Palit na day ko kay nindot man day ning mo palambo ta sa simbahan. Salamat sa ato mga contractors sa tinud-anay ang ato mga contractors nagpractice ag patay-patay. Sige lang gid silang trabaho. Nya kada nila bill nato, sige lang tag-ingon, unya na lang. Unya na lang, pwede parsyalan, okay ra pa der, pero sige lang yun silang trabaho, mo overtime pa, mo nang paspas ang pagkahuman. Nga ato sang iampo nga ang kahimtang o sitwasyon sa atong Archbishop Palma, maayo lang unta, to amaron siya sa Roma, mag-birthday ra ba siya karong 19, ato lang yung iampo, maay sa iyang panahon, o niya, haron ika-Abril 12, siya rabay mo blessing ani nga okay gyud ka no, okay gyud kaayo. Iampo sab nato nga magpadayon ang kalipay o paglambo sa kinabuhi
nila ni Cafe o Brad Titing kay ila ra bagitong gipaguba ang ilang balay diha kay aron gyud nindot kay bantang ang atong simbahan. Ato sang iyampo malipayon man sila karon, hinaut untan dugay pa sila mga matay aron mas malipay pagid sila. O di ba? Kining tanan mao ni ang giingon ni Kristo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri pagsulti ang letter to the Hebrews, nagampo si Kristo uban ang mga luha nga dili unta siya tagaan sa kasakit o kamatayon, apan kay maumay pagbuot sa amahan nga siya mamatay diha sa cross. Matod pa diri, apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Ang pagsugot sa Ginoo importante kaayo. Katapusang lingi sa imong tupad. Ina mosugot ka nga ikay pasponsoron sa tanang mga slots. Ana. See?